Gani ang ikalima ni causes to grow and be fruitful. Katong pasabot diri sa parable nga nagingon dinhi nga ang ubang liso nga hagbong adto sa good ground, no? But he who received the seed on the good ground, it is he who hears the word and understands it. Ato pa ang tinuod gyud ay nga good ground nang maayo gyud nga yuta, mo katong nakadungog sa pulong ug nakasabot. Nganong nakadungog ka nakasabot kay naa kay magtatabang. Na ay ruwa ka kudis nga nagsigig hinlo sa atong igdulungog. Na karon sa diyang nakasabot ka, sumo na ingon diri, ha? Who indeed bears fruit and produces, some 100-fold, some 60, some 30. So mo pud ni siya, di ba? Kung magtanom ta karon og binhi ug walay tubig, mutubo ba siya? Dili gyud. So mo po na ang ruwa ka kudis kinahanglan gyud ka inato sa atong pagtubo. So mo diri causes to grow and be fruitful. Okay, ang yang representation waterman. Mo nang daghang kayo ang mga Kristohanon or mga magtotoo nga tama ra gyud sa believer stage. Tama ra gyud nga igo ra gyud nakaturo, wala gyud kaabot sa maturity ug wala gyud kaabot sa fruitfulness. Sa dili ta diha nga design. Ang atong design mo bitaw kung gingon sa inyo ha, gikan sa unbeliever mahimot ang believer, paghuman follower, then follower, worker. Then pagka-worker, winner ka. Pasabot anak, moabot ka sa maturity, moabot ka sa fruitfulness, ug moabot na dayon ka sa imuhang kadaugan. Kinsa may naghatag anak-anan, mo ni ang ruwa ka kadis nga nagrepresent sa tubig. Causes to grow and be fruitful. So muna inyo hang atong timan-an nga aron gyud nga mabungahon gyud ka. Ala dot-dot gyud sa balang espiritu. Okay.